Hi guys, may gabi. So ngayon guys ay manihapon na ta. Kaya nakaluto naman ta. So magbasyo ta guys. Okay. Gabi na. Gabi na gid guys. Uy. So mga unta. Kay gabi na. Hi now! Ano kung ganahan ni mo nga imong kasudlayon na imong buhok. Kay mura kay badyaw. Okay na, Nay. Yes, okay lang. Nay, ano ba, Nay? Ay, Mga unta. Lami atong sudan karon guys. Lami atong sudan. Panarito talong at sinabaw na isda. Jan, niyapon to Jan. Alan. Ha? Ha? Alina? Nay. Silpi pa. Murag korek ng lipstick man gen. Di, abin ako i-video to nila, Torta Nay. nga talong guys. Ug kana hinatag na si papa ni Alan nga isda sa bato kay naka-senior man sila. So naghatag sila og sudan. Nay, abis ka na akong picture. Ako batir ito karon ugma. Nagdala na katong diri man. Ignaway trabaho kay Kurman lang ka. Lah. Dong, Oh! Oh, na. Ito tabay niya na. Tatay, add. No worries, Father. My fried chicken is now open. Nice! Ha? Ano daw? Smooth ka. Oh, ito karon. Nalalayo, tulog ka bukod sa raho. Oh, this is mine. Ay, Ano na gamay? Ha? Yun na tulog na. madam. Madam. Ay, I want to. So, Sa manibaw? nayaso ka na. Kasi di ay. Mama ka giluto ulo. Siguro. Di ako sa bilog sa dili. Dari ka daw. Kabali ay ko. Bilog sa dili. Dito ka kaon niyo. Aso na ni guys, kaya pa ko giluto. Nagluto ko daan sa bawon ni Alan para sudan ugma kay kagayan sa duty. Nyatag na siyang papa, giluto na ko daan. Balono niya na ugma guys. Pabutangin tatay na luto. Happy, I want that. I want to honey. Yun, may electric fan dito lang. Oh, dali mo pugok eh. Ate, kaon. Dad, I want to honey. Dali kaon bangko niyo. At Ikudat yan. Sibo ka lang. kulay. Naman. Ano na klase niyo ba lang? Ha? Oo. Ano klase niyo ba? Na, ako tulog na kaw. Kasi ba? Di mo kamata. Ito na ba kumaligo aso ko dalo? Ba, nung dalo. Itong daan dala. Isa man. Dito na yung tulog tayo sayan? Isa ito na yung manoy. Butod-tugad lawan pa. Kuya. Tawang ko. Ito ang ini niya. Lan. Sa'yo ba espas tua? Ano ito Ano na plan niya? Tingko na. Dami na.
Ano siya? Tingkong gaga. Tapos yung mga Ito na eh. Roberto, Na? papaluto kaon. Tingnan mag-isa na po ano natin. Nang dugo niya. Pwede ba na? Sabi niya. Pagkataas na sa dugo. Sabi niya. Sabi niya. Ang bakit? Oo. Kasi ikaw na tinilong na. Kasi kita ka. Hi guys, good morning sa iyo. Nagmata kay mga adlaw si Alan kay Cagayan siya mag-duty. So nag-ready na ko siyang balon guys. Kani nga bag yung nidala kay balon na sulod ang loyang sanina. Mitrosan. Ito sila mag-duty guys kay sa budiga sila. Ba't sila siguro tanan. Tapos sila nagkuan pa. Nag-CR pa. Kaning motor bilhin na niya dito sa kuan gym. Alas 3 pa guys. Alas 2 pa ako nagpunta. Kaya naglungag. Sayo sir kuan. Wala ako nalutog sudan kay sabihin yung ko na udaan. Para balon niya.
igok-igok ng baboy nga nagbahog. Yan, tamahog guys, kaya stress pa. Ano ito lagi? Ang nilabhan ni guys, wala uga. Dahil ako sablay. Sablay man mag-init. Hello guys, good morning sa inyong tanan. Maganda ko rito guys, mahalay ko nilaban guys. Siya pa rin akong nilaban ha. Hello guys, good morning. Mahalay ko nilaban guys. Yan guys. Yalin ako na guys. Init tayo. Init na guys. Kani guys, muna akong mga nilaban guys. Ito yalay. Parang ito taon kasi maghalay sila. Halay na ito guys. Ay, ngit-ngit man. Pero ito naman guys. Mana guys? Nana pala na naman ko patisla. Init guys. Dito ako
Halay na tayo guys. Uy. Ito guys, dito natin ihalay sa kasawayan. Kauga naman siya guys. Nakay na lang na ng mga ganun siya. Release mo siya. Gapon. Hindi kayo na mag-ibuklas kayo dito sa nagwan. Ngayon. Init siya ng init. Kauga naman siya ron. Makapilok na lang niya. Ganyan lang. Itong linggo is ito na siya pasipit-sipit guys. Uga-uga naman siya. Gamay na lang hapsa. Uga naman siya ipanginan gamay. Uga naman siya. Then, bali nito sa kabila. Ayan. Pasikit-sikit na siya guys. Kay uga-uga naman
Para maigo, daghan makilaban na nilaban sa balay, panhalay. And punta na tayo dito sa kabila. May kita na pala sa natawasak. Zoom camera. Uy! Mga bulaklak guys. Ito